Una pa man naglandfall sa Luzon ang bagyong Rolly, way puas ang pag-ulan sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao, epekto gihapon sa maong bagyo. Ani ang report ni Argil Relator. Sa Pikit, Cotabato Province, gilayong gialerto sa LGU ang mga residente nga mihiklin sa mas taas nga lugar. Kinihuman, milapaw ang tubig sa Rio Grande River nga miabot sa National Highway. Busa palisuray ang pag-agi sa maong highway. Sukad pa sa milabayng semana, sagunson ang pag-ulan sa lugar, hangtod sa nasinating bagyo karon. Sumala sa MDRRMO, apektado ang barangay Lantingan, Ginatilan, Panikupan, Lagundi, Balong, Kalawag ug Batulawan. Sa Wao, Lanao del Sur, dalisab nga miresponde ang mga personahe sa MDRRMO sa barangay Buot, Katutungan, Cebuano Group ug Amayon. Dili mo ubos sa tulo ka mga balay ang naanod sa paghaguros sa tubig baha ni adtong Sabado. Hinoon, walay na report nga naangin sa maong hitabo. Sa barangay Pandan, lungsod sa South Upi, Maguindanao, naalarma sab ang mga residente sa lugar nga nagaagi sa kalsada sa kalit nga pagsaka sa tubig baha nganing abot na sa mga kalsada. Nagpatuman ang Cotabato City Water District og emergency shutdown sa ilang bulk water facility plant sa barangay Makagiling. Kinihuman, dunay na sinating high turbidity o lapok nga tubig dala sa baha. Samtang naka-alerto sab ang Bangsamoro Rapid Emergency Action Response o Disaster Incidents ug padayong gi-monitor ang sitwasyon sa Bangsamoro Region bunga sa pagdaot sa panahon. Sa General Santos City, gipatumba sa kusog nga hangin ang kapin 30 katuig na nga acacia tree sa Purok Santa Cruz, Barangay Kalumpang. Tungod niini, nababagan ang dakong bahin sa kalsada. Lakip sab sa naguba ang usak tindahan, waiting shed ug pader. Naapektuhan sab ang linya sa telepono sa lugar ug supply sa kuryente, humana putol ang mga kable. Hinoon, dayong ipahigayon ang clearing operation sa lugar kaganihang buntag. Walay samaran sa maong panghitabo. Samtang, siyam ka mga eroplano ang naglanding sa Jensen International Airport alang sa safekeeping tungod sa duha ka bagyong anaa sa nasod. Sukad pa ni atong Biyernes, nangabot ang duha ka A320 sa AirAsia, tulo ka Boeing 777 ug usa ka A3320 sa PAL, duha ka A321 ug usa ka A330 sa Cebu Pacific ug laing usa pa ka eroplano. Sa Davao City International Airport, pipila usab ka mga eroplano sa lain-laing airline company ang giparada aron makalikay sab sa bagyong Rolly. Sumala sa pag-asa, wala may direktang epekto ang bagyong Rolly, ingon man ang bagyong Shoni sa Mindanao. Apan ang trough o extension sa bagyong Rolly nakaapekto sa Zamboanga Peninsula. Samtang ubang bahin sa Mindanao, apektado sa localized thunderstorms, hinungdan gihapon sa pag-ulan. Makasinati taog maayo nga panahon nga may panagsang pagdagom nga usab sa pagmadagumon nga kalangitan, inubanan usab kini sa patak-patak nga mga pagulan-ulan, dalugdog, kilat, kasagari hapon ug gabi tungod sa localized thunderstorms. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.